everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ani ka na din ha? Samtang giatiman pas kapulisan ang patayng lawas sa imong apo. Ay nga gila magipatay ang akong apo. May gidudahan ka ba nga mao imipatay sa imong apo, Lola? Doon na. Usa, kisa man. May kikalalis ang akong apo. Mga higala niya. Unsa ba ilang gilalisan? Kwarta. Kwarta? Oo. Kwarta og Ugod sa pa, Lola? bata. Kwarta ug bata. Mao ka na ang ilang gilalisan? Mao na. Wa ko makasabot kung ano naglalis sila bahin sa kwarta o sa bata. Kano sa kini may tabo? Dugay na. Mga... basta, dugay na. May nailhan ka ba sa barkada sa imong apo nga iyang gikalalis? Usara nga kong nailhan. Dario ang pangan. Dario? Naibaw ka ba kung hain kini magpuyo? Wa ko mahibaw. Pero nga kung nadugaan nga, kauban niya kini sa trabaho sa una. Diin mo sila magkauban sa imong apo sa pagtrabaho, Lola? Waiter sab ang maong lalaki sa unang panahon. Pero may undang. Maura ka na ang akong naibawaan. Usahay manggod. Adto sila mag-abot sa bahay. Upat sila kabuok. Ikaupat sila hila. Mao ba, Lola? Mag-unsa naman lang ko karoon. Gawa naman ang akong apo. Ayaw ka bala ka, Lola. Samtang wa ka pa'y kasakan, anhilang una ka din Joseph. Lola, sige, paway na. Salamat, Inday. Dorina, tawag ka lang kong Dorina. Ako sab si Lola ni Ine. Sige, pag-enjoy mo. Man, kapadalan sa akong pagbakasyon, ma. No, may ka-meeting ko. Pag-amping na lang sa inyong bakasyon. Dada sila si Bruno. Okay. Bilin lang si Puldo. Okay. Congratulations. Successful ka sa imong misyon karon. Well, may utok sa ko, no? Kung gusto kong maghigda ko og daghang kwarta, ang may target na sab ko karon. Kalma lang. Palabyaw na ang unong kabuan. Una ka makigsabot ni Mrs. G pag-usap. Okay. Puldo? Boss! Oh. Kumusta na ang akong gisugo nilang email? Tumba na, boss. Okay. Kinahanglang waha ni Bulilyaso, ha? Sure ko, boss. Wa ni Bulilyaso. Way nakailan nila ni Emil. Good. Limpyo nga mo trabaho sila sa Emil, boss. Ako'y nabala kasi ang gibuhat siya, Darla. Ay, kabalakan ako, Joseph. Mag-amping na ko. Og, salamat nga wa ka musupak nga anhi una din si Lola. Pero, mura og dili maayo ang mga kaila sa nakaila ni mong waitress Dorina. Laliman ka, gipatay siya. Kana ang gusto na ko mahibawan. Kung nga nung gipatay siya. Kung magisgot na kita og riding in tandem, doon na gyud ni connection sa mga sindikato Dorina. Ug posible nga nakasaan siya. Nagmahay na noon ko nga wadayin ko mabalik sa bar. Magkasulti pa unta big maayo si Layla. Layla di ay ngan sa waitress nga nakaila nimo? Oh, Layla. Ug ang iyang kamatayon ang akong dana.
aron mailhan ko si ako. Oh, May ballpen ka ba? niya. Oh, Band paper. Yara, yun na. Unsa may suwaton mo? ang mga koneksyon ni Layla. Unsa? Oh, Layla, Lula Nini, Tulo Kahigala, Dario, Bata o Kwarta. bata o kwarta? Oh, bata ug kwarta ang gilalisan sa managhigala. Taod-taod na. Og karon, gipatay si Layla. Dorina, mahimo ba? Ayaw na lang ibutang sa peligro imong kaugalingon. Dili komedyang hitabo karon. Gipatay ang imong higala. Unya girakrakan pagyud ang ilang bahay. Suwa pa mailing mga tao. Joseph, Unya karon, gidapa gyud nimo dinhi sa bahay kanang apuhan sa gipatay. Unsaon man lang kun gipangita na siya sa nasuko sa iyang apo. pero nagkinahanglan siya sa akong tabang, Joseph. Sa akong proteksyon. Proteksyon. Dorina? Proteksyon. Hey, Nagkinahanglan siya sa akong proteksyon. Nagkinahanglan siya sa akong proteksyon. sweetheart? May nasulti ko sa unang panahon. May gusto kong i-protect. Usa? Yun na, may nahinumduman ka na ba? Sa nangagi? Murag nabati lang ako ang tingog nga ayaw na lang kong tagda. Dorina, sweetheart. Mahimo bag dili ka na mag-stress sa imong nauna. Ipahuway na, sige na. Igo na ang mga pangitabo karong gabi una. Sige na, sweetheart. Pahuway na. Okay. Maayong buntag. Oy, Lola, maayong buntag. Kape ka? Mahimo ba? Oy, nga nugot taong dili. Lingkod na lang diha, kay ako na'y bahala nimo. Kada ko di ay ining bay sa higala sa akong apo. Good morning, Lola. Ma'am, salamat. Dorina na lang. Ay, lingkod na lang mo diha, ma'am. Andaman ta na lang mo og pamahaw. Salamat na, Lingling. Lola, may lain ka pa na hinumduman nga gibuhat sa imong apo? Nga makapahibong nimo? Doon na. Unsa man kini, Lola? Nahinumdum na ko. O sa kagabi ni Ana. Gabi na kayong nauli si Layla. Nagdali siya. Nagdagan. O niya, misuhod siya siyang kwarto. O sa niyang ako na kinigisosi. Naglagobo sa sod. Layla! Layla, naunsa man ka dyan sa sod! Layla! Pasagdi lang ko, Lola. O sa man naglagobo diha! May gipangita lang kong ilaga. O sa? May ilaga nga nakasod sa imong kwarto? Oh, Lola. Tinuod pa nga doon ay ilaga sa iyang kwarto? Nahibaw ko nga way ilaga nga nakasod sa iyang kwarto. Kaya ako kinigisosi. Pero ang aparador, nausab ang porma. Mao pa. May gibuhat siya sa sod sa iyang kwarto nga iyang gitago na ko. Mao ba? Ug sukad ato. Wala siya bugawa sa bahay. Ug usa ka semana. Mi-absent o na siya sa trabaho. May mo bang mo balik og sod sa imong bahay, Lola? O siya. Gusto lang ako susihon ang kwarto sa imong apo. May pagitaong sa gugong costume dito sa party nga iyang gihuman. Ano dili? Mahimot kang ubanan. Okay. Mamati una tagbalita. Ako na magsusi ni may kailabos kapulisan. Salamat, Joseph. Kumusta ka na, Lula? Gusto na ko makakita sa akong apo. Gusto na ko siyang ipahilo na. Ayaw ka pala ka, Lola.
Kami na ang mulakaw ni ini. Usa. Itugyan na lang namo ang pagpahiluna sa patayng lawas sa imong apo, Lola. Ako nang bahala ini, sweetheart. Wow! Kaluag sa dugan, love. Mag-enjoy. Deserving ka para magbakasyon. Mag-enjoy. Okay. I love you. Ayaw lang yun pagkumpensa. Kinahanglang naa kanunay sa imong dool si Bruno. Ayat ka pala ka? Naaras siya sa akong dool. Bye. Bye. Doreen, ha? Tuwa na sa morgue ang patayng lawas. Naandam ko na sa dangyang lumon. Unsay pagpaila mo niya? Iya kong igagaw. Ako ang angay mulakaw ni ini. Dili mayo nga ikaw ang ma-expose, Joseph. Ay kabalaga. May mga pulis nang milihok na. Aron pangitaon ang mipatay sa imong higala. Ug may mga CCTV camera sa mga lugar. Ila na kining hitunan. Muadto ko karon sa bahay ni Lola. Usa? Kinalang masubay ko ang mga kalihukan sa akong higala nga si Layla. Siya lang ang akong koneksyon sa akong kagahapon, Joseph. Oh? Boss. Nganong wa man imo siguro nga mamatay sa bang apuhan ni Layla. Nagtuo ko nga diya siya sa sud sa bahay sa akong pagkrakrak, boss. Pero wa man din tao sa akong pagbalik. Oh? Hatagan ko ikaw katapusang higayon. Pangitaa ang apuhan ni Layla ug kuha ang kwarta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!